Mamiss din ni Ate Elsie. Mamiss yun. Mamiss yun ni Bing. Sige. Abi na kung kanikuan. Abi na ako ni sugot rato dyan. Abi na ako ni sugot rato niya hapon ng 9. Wala pa man siguro? Or ambot ba? Oo, naningil na. Wala man nakatawag si Randy. Ano niya pa to hapon? Pila ka ba ito rilisanan karon Rox? Yan namin sa puno. Labay lang mi barracks. Di man kaligo. Barracks. Ila Roxanne mo to. O yun yung ginagian nila ni Randy Permintibon tago gabi eh. Hello? Ay Lori, gimingaw ko ni Lori. Talag sa pag may mga occasion. Ponderi na puno kanakan. Oo, pero di namin magkita kay... Ay, sorry. Magtuloy na likay siya. Busy ka ayo. Nakasita pa wala ngayon. Grabe ka. Dari lao. Basta Uy, gitindahan mo. diri agian. Motor parts sa Anakan. Eskwelahan sa Inspector ka, police. elementary. Ay. Nag-eskwela si Jana sa una. Grade 6. Ah. Diri ang malibot. Ano si Rodel nga malakas yung loob. Rodel lang malakas. Parang makabalo si Rodel tanan. And then, Doon na may sa Odyungan. Paingon mi sa Odyungan. Among destination is Odyungan. yan na, jagay ko kagid dahil sa una. Komplemente ko dahil sa una estudyante pa may. Kaya ang uyab ni Joby. Nasulong na mga dahil ni Mama. Na-Gcash. Rox, asa na yung lugar ni Ma'am? Pandakdakan. Ay. Pag mag-break ko, maging anim man. Rock Road Unahan siya ka, ka ano, ay sa kaha. paingon sa Pandakdakan.
journey. Okay. Ay. Di Bukid mag-picture man ta. jud ni siya. Bukid bukid ni. Ay ko na sa bukiran. Pandakdakan. Ah. Ah. Hala hala hala. Hala, di na kayo naman ni si Dyson Drente. Tingnan niyo, di kalayo ang balay sa kapitsyoner ba? White, ano, white, hala, white ko. copra processing. White copra Picture to Brook City na. First time nakaabot diri dapita o exciting kay ko. Sa balay. Ano na ito? Wala kaila yung apos to ang. Ba? Wala lang ka. Ay ka, nami, ani diri pa silungan, oy. Kung mamunod yung mga manggahan niya. Kan kay ma-harvest. Ikaw ka. Gawas ko din kanana ko kay Let's sige tanong. Sige. delikado dala ning bakit. Mega delikado. Makilig ka. My goodness. Turn around me. Rocks. Ay, te! Sorry! Sorry, Okay te! ra. Rerami. Kiisdanan Bilisan gini karon rocks. Diyan, namin sa Pandakdakan, Brook City. Yan. Hi, Bibinita. Hello, Bibinita. Bibinita na kami. Yan. Dala ni Soroy-Soroy ato ni Aglaag. Zaran. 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 Okay. Kanindot ba oy? Kanindot mag-drive. Kanus aka ko makabalo og drive. Sa kotse. Kabalo na kog drive sa motor. Single lang. Sa kotse, kanus aka ko makatuon. No, bibinitan no. Mag-drive sa kotse, bibinitan no. Magina akong usa sa akong dream. Nakatuon og drive sa kotse. Pohoy. Ahaha. Agi. Hinaoton ta, tagan taog paglaom. No bino, tagan tag paglaom di sa tong buhi nga Diyos bino na maka-drive si Yaya Elsie ng kotse. Di ba be? Ka-drive tag kotse be. Okay, thank you for watching mga friendship. That's all for today. God bless us all. Bye. Bye na din. Bye. Bye mga kaigsuunan. Bye. Bye ni mga kaigsuunan ni Kristo. Bye. Thank you. Thank you. Take care. Take care.